Sa naman dako ano yung diferensya. So una yuta pa man din karon ay guba na kayo. Among-among din sa kaning sigwag bus. Nay puro na bato, anay nakitang bus. Unsay pagwag bus? Kani mo ibot pasabot kani? Oh, kay wala may bus di. Naunsa na nun naabot na sa mama ang dagat. Dili bus ang hinungdan ani. Dili bus ang hinungdan ani. Saan nung danan ni? Kanang magsing paghimog pantalan. Kanang sumpayan nila bitaw ang dagat og kanang mga pier, patasan nila ngatong simento. Oh. Unya na siya hinungdan nga ning burot ni nga ning ana ni nga naabot is dagat dire. Unya ni samot kay wala gibas. Ay, may maganakwaan na siya kay aron nga ang tubig munlod. Oh. Tato ba? Kuang bus? Oh, imagine ha. Nganong ang pantalan gyud mo'y makaamong o kanang mga magsigig move sa dagat ng mga pier nga dagko kayo sa panay pambuhaton nila diha. Example, magsud kag tubig sa planggana. Nya, ihip-ihip nimo ang tubig or dili nimo punon. Nang hapit na siya maabot gyud sa igbaw ba? Butang igbato, di ba moawas na? Moawas ba? Oh, mo na siya ang dagat. Ang dagat kung butangan na niya nga itong pantalan nga lapad nga taas kayo, muana na siyang dagat. Ang resulta, maabot na ning atong mga kahoy dire. O nya, kanang mga kag bus, dakpon man nung kana kay mo may nakamong-among ani ang bus. Mao lagi. Nga, Pero abot na mga lubi dinhi si mga lubi so nga abot na. Musupak. Di man ko musupak ana kanang about anang bus. Kay dakupon masana kay nanglan mo natay bus kay nindot ang atong kabaybayunan ba. Oh. Pero ayaw lang na ihinungdan nga ang bus. Kay murag wal di man na mao. Ang hinungdan ana kana laging maghimo laging mga dagpo nga pero sa panay pangbuhaton nila kanang butangan nito og mama. Oh, kanang maka dakos dagat di no. Oh. Pero nga ako ginunaw na. Was man na mo ana. Mas ako na ang bus man kay mag-alim sa dagat. Sayop nang imo, sayop nang. Nga na may base no ka sama niyo puro na lang gid bato. Ay ikaw ug mo na imo pagtuo. Wa ako'y mahimo imo sana. Pero ang ako mao sanay ako nga ang dagat kung imo na siya butangan dihag mga pantalan unsa pa na imo ibutang diha para naki sumpay diha. Kana siya moawas gyud ang tubig, moana gyud ang tubig, di ba? Oh. Ang resulta, tanawa. Awang ato mga kakahuyan oh. Oh. Ang makakahuyan na to, di ba naabot na? Dari nagtanaw man dire, dari nanurok sa una dire. Wala. Oh, dili man sukod bra ang yuta sa una. Oh, ang hinungdan ana dili bas. Ang hinungdan kanang mga magsigig butang diag mga dagko kay nga pier unsa pa na mga pantalan paghimo nila diha. Mo na hinungdan. Mo na hinungdan gyud. Oh. Ang dagat ni lapas na. Oh, mo na siya ayaw nang bas. Pero kanang bas bawal ginapaon. Di pwede kwaon, pero ayaw lang himo ang hinungdan. Oh. Pero sa ako man gyud kuan, ang ako lang gyud ug asa ang bus ni mapuron man bato. Awa naman, di ba na may nanguhag bus pod, wa naman. Awa na. Oh, di kay nakuha lang ko sa imo pag-abot nimo ba nga ang bus may magipasingan nila nga abot na diha. Di, hunahuna di ba? Hunahuna ang mayo akong istorya. Sakto dili. Murag sakto sad kay ang kanang planggana kung butang og bato. Oh. Hunahuna Maawas man. Oh, mo na siya ang dagat. Kaso pa butangan ang dagat ug mamangad to. Ang dagat mato na sa pikas kilid mo Oh, wala na siya. Ang dapat ana, dili na siya dungagan pagbutang ng mga pantalan dagat. Kana mo'y dapat bawalan. Sa ato ba ang kining dagat sa kung butang ng pantalan mo sa mo tigyo kadako. Oh, kay mo ana man ang dagat. Mo areas suwa butang Ang resulta na unya, magsitag move nga tos dagat, magsitag paghimo anang mga unsa pa na mga basta na mga project daghan ana. Ang resulta ana kini nga tong mga kahuyan ni Daplin. Urot ni. Urot. Abot ni sa dagat. Kana mo hinungdan. Mo din hinungdan no. Oh. At least nahibaw na ka. Nahibaw na ka. Ibaw na gyud dili na nato tukuran og mga mama. Oh, ana ra. Awa man tay mahimuan na pud sila basta kay ato lang. Mo na ato pagsabot, di ba? Sakto gid no. Oh, ana ra. Nya. Mo na to sa. At least nakasabot na ka.